namoy akong nataran halata mina niyo guys. Kami mga pinya, mga prutas sa pang mga untag pinya guys. Giabrehan gyud sa kong banana guys. Mga pangalag pinya. Tamis guys. Tamis ka siya guys. Ang mga saha ni guys ako nang gipang katag-katag. Ay ganahan ko ani nga pinya kay tamis bisan og Bisaya og siya guys. Joycy ka Joycy. Wala na kumain mata guys. Kaya yan na lang kuwag mata. Ano ka guys pa na kayo. Ang gusto ko diyan kung Bisaya kayo. Bilis sa mayra yung kanino. Isa lang po. Ano ba siya? Butag baso ba? Huwag na lang dyan yung last bunga guys. May uban nga. Wala pa nakapamunga. Huwag na po yung nagsunod guys. Nasa Palibort. Magkugilan dyan tatarong guys. Nakita yung ako. Masima-sima. Unang kamudya guys. Namoy akong nataran. Halata mo na niyo guys. Kami mga pinya, mga prutas, sa pang mga klase sa prutas. Kalimut-limutan ng nato guys. Maabot pa ang panahon na makakaon lagi ta sa akong mga tanong. Dili ta maminaw anang ingon sa uban guys, di nakakakaon sa tong tinanong. Ug maning kamot ang ginhawa, sigas-sigas atong mata, nakakaon lagi ta. Ay maminaw ta anak nila, di wa kita makaon. Makakaon kag mopalit ka sa merkado, sa mga pot stand, sa mga tindahan. Manang bilang na to paminaw ng upan, mananong ta guys. Thank you for watching guys. Bye!